nang kini nga adlaw mga kaigsunan, usa ka butang nga ihatag nato diha sa mga pagtulunan matod pa sa balaang kasulatan nga hunahunaon nato nga kitang tanan adunay padulngan nga maong kamatayon. Matod pa sumala sa balaang kasulatan sa Roma kapitulo 5 bersikulo 12 nga kitang tanan batag tigulang tambok ug niwang muadto kita sa kamatayon, ug ang kamatayon igsuon wa nato na mahibaloi ug kanus ang adlaw unsang orasa di nato na siya mahibaluan tungod kay gituyo sa Ginoo nga dili ta niya pahibal-on kay basin unya igsuon nga kung pahibal-on kaniya ayha na pud ka mutuman siya mga sugog kabalauran sa dihang hapit na kaniya kuhaon. Busa wa niya wala ta niya pahibalua kung kanusa kay aron gusto sa Ginoo nga atong ipakita kaniya ang pinakasinsiro nga pagpangalagad, tinud-anay nga pagpangalagad igsuon nga diin kita mga kaigsuonan atong himuon nga tinud-anay nga pagpangalagad kay wa man nato mahibaloi ang kamatayon. Pero buta kung ipasabot mga kaigsuonan nga usa sa mga pamaagi nga kita mapildi nato ang garbo sa atong kinabuhi atong hunaon nga kitang tanan padulong sa kamatayon. So ang kamatayon igsuon mao kana unya ang pagpahulay o paghunong sa atong tagsa-tagsa kabuluhaton. So kung usa ka kahari karon, usa ka kaadunahan, muhunong ka sa imong mga buluhaton, sa imong mga negosyo, muhunong ka igsuon kung ikaw mamatay. Muna nga pobre ug dato igsuon pareha gid ta moadto sa kamatayon. Ikaduha nga pamaagi igsuon nga mawagtang ang imong garbo. Hunahunaa matod pa ni Apostol Pablo Filipos kapitulo 2 bersikulo 3, hunahunaa nga ang uban labaw kay kanimo. Muna atong hunahunaon. Ingon niya nga ayaw pagkinabuhi diha sa garbo. Ayaw pagkinabuhi ingon nga ikaw nagpagarbo, kundili pagkinabuhi nga ang imong pagkinabuhi diha sa pagpaubos og diha sa pagwagtang sa garbo igsuon hunahunaa nga ang uban mas labaw kay kanimo. Munay giingon ni Apostol Pablo, kay kung maghunahuna ka nga labaw ka kay sa uban, dili na gid ka maminaw sa iyang mga advices, sa iyang mga tambag kanimo. Kung doon na siya mga opinion, suggestion, di na siya maminaw nimo. Di na siya maminaw tungod kay ngano man mga kaigsunan, naghunahuna man siya nga labaw siya. Ubisan sa atong kaugalingon og maghunahuna ta nga labaw ta, di na ta maminaw sa uban kay gusto natong kita ray paminaon kay kitay insakto, kitay labaw. Apan hinumdumi igsuon matod pa ni Apostol Pablo nga hunahunaon nato nga ang uban mas labaw kay nato. Muna siya ang butanga pamaagi nga atong mapildi ang garbo sa atong kinabuhi, mawagtang ng garbo sa imong kinabuhi gala igsuon kun imong hunahunaon nga ang uban labaw kay kanimo. Kanang imong mga silingan nga mga mas ubos nimo, pobre kay nimo, mga kaigsunan, ang imong mga silingan lantaw nimo nga dili nindot og balay kay mas nindot kag balay. Imong mga silingan way mga grado inosente dili pareha nimo, pero ingon ni Apostol Pablo, hunahunaa nga sila labaw kay nimo. Kay tungod ni ana igsuon, mahimo nga ikaw makabaton sa pagpaubos sa imong kaugalingon ug unya mawala ang garbo igsuon. Nay mga panahon igsuon nga si David nagapataas siyang kaugalingon. Nagasugo siya nga iphon ang mga sundalo adunay sensus igsuon nga mahitabo. Maglista kung pila na sila kabuok. Nya dayon si David nagunahuna nga lig-on na siya. Bisan ingon siya naghinaot ko nga akong Ginoo magapilo-pilo sa among gidaghanon. Unsa may bote pasabot ni David? Igsuon og higala, gusto ba niya nga tungod siyang gidaghanon mapildi niya ang iyang mga kaaway? Wala malipay ang Dios niya tong panahon na kang David, kay naa kang David ang garbo nga ang iyang kalig-on iyang gibasi sa iyang pagkahari o sa iyang daghang mga sundalo. Apan higala nasuko ang Dios og matod pa sa Dios nga sa ka propeta nga mausigad matod pa sa kung inyong basahon mga kaigsunan sa unang Kronikas kapitulo 21, nianang maong kapitulo 21 sa unang Kronikas mga kaigsunan, nagahisgot mahitungod sa
kasuko sa Dios ngadto kang David tungod kay si David igsuon adunay garbo. Nga ang garbo di ay igsuon mao na ni siya ang pag-ila sa imong kaugalingon nga mahimo nimo ang imong kaugalingon sa pagbarog kung wala na ang Ginoo, wala na ubang tao. Apan dili gusto sa Ginoo nga inana ang atong kinabuhi kay atong hinumduman ang tao igsuon wa gyud siya mahimo gawas sa Ginoo. Muna nga nasuko ang Dios og ingon ni God usa ka propeta David ang Ginoo nagpadalag mensahe kanimo. Nasuko ang Ginoo. So magpili ka. Tulo ka tuig nga gutom, matod pa niya, o tulo ka bulan nga ang mga kaaway pinagi sa espada pamatyon mo, o tulo ka adlaw nga ang espada sa anghel maghatag kamatay. Hingon ni David niya, nakasala gyud ko. Ya ako lang unta ang silutan pero dili man pwede kay damay tulo ka pipilian niya ang hunahuna mga kaigsunan ni David. Wala ba siya kapilian nga asa siya dagan kay puro man gyud to silot man tong tulo nga gipahamtang sa Ginoo ang iyang gipapilian. Tulo ka tuig nga gutom. Imagine igsoon tulo ka tuig nga gutom ipadala sa Ginoo. Magpili si David or tulo ka bulan nga sila pamatyon og laglagon sa mga kaaway o tulo ka adlaw nga ang anghel sa langit magpadala og kamatay pinagi sa espada. Mga kaigsunan, gipili ni David nga ang Ginoo na lang ang akong ni David nga ang Ginoo na lang akong pilion nga siya na lang mohatag og silot. Mga kaigsunan, nagpadala ang Dios og mga anghel aron sa pagpatay paglaglag sa mga Israelinhon. No kung imong tan-awon diha sa maong kapitulo adunay 70,000 ka mga tawo nga nangapukan atong panahon na og sa diha nga nakita sa Dios nga si David naghinulsol o nagabasol siya. Giundang giignan sa Dios ang mga anghel nga ayaw na ihunong na ang imong espada. Tanawa mga kaigsunan sa resulta sa taong garbo. Aduna gyud kadaot nga may tabo sa imong kinabuhi. Kay ngano man mga kaigsunan. Sama sa usa ka dato nagingon siya nga karon gabi siya pumahulay ka na. Ingon sa dato pahulay na unya kaon inom kay grabe na ang imong mga ani. Iyan ang giguba ang iyang gagmay nga mga budiga, iyang gipadako, niingon siya siyang kalag, pahulay, inom, wala kay problema. Pero ingon sa Dios, hoy tao nga walay kaalam, karong gabi kuhaon ko na ikaw, og asa man nimo ibutang, og asa man ang imong mga kabtangan, nganong manghinambog maka, nga karong gabi kuhaon ta naman ka. Muna mga higala sa akong giingon, kung naon nimo nga kuhaon di ita sa Ginoo, mamatay di ita nining kalibutan, mahimo nga imo mawagtang ang garbo sa imong kinabuhi. Ikaduha, mga higala, kung imong hunanaon nga ang uban mas labaw kanimo, igsuon og higala, mahimo nga mawagtang ang garbo nimo. Pero kung imong hunanaon nga labaw ka, magpadayon gid na ang garbo labi na sa mga Kristohanon. Og imong hunanaon mga kaigsunan, si David, no? Atong balikan mga kaigsunan, nga nag-antos siya. Nag-antos gid siya sa maong resulta sa garbo. Tungod kay dili mahimo ingon sa Dios no nga musalig ka sa imong kaugalingon kay matod pa sa balaang kasulatan ayaw pagsalig sa imong kaugalingon sa labutan. Salig sa Dios sa bug-os mong kasing-kasing og sa tanan nimong dalan ilha siya og mga mando kanimo ang Ginoo sa tanan nimong mga lakang. Muna nga kung pinagi sa imong garbo igsuon imong ilhon nga ang imong kinabuhi mahimo makabarog ka gawas sa Ginoo apan nagingon sa balaang kasulatan Juan kapitulo 15 bersikulo 5 gawas sa Ginoo wala gid tay mahimo. So asa may garbo nato mga higala ibutang. Dili na pwede igsuon nga ang atong garbo ato nang ibutang sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Apan matod pa sumala sa balaang kasulatan sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 5 matod pa ni Apostol Pablo, batunin ninyo kini nga nahuna nga naa kang Kristo Jesus. Nga bisan pa man siya Dios apan gihukas niya kini aron nga mahimo siyang sama kanato. Og siya nagmasinugtanon bisan hangtod sa kamatayon igsoon. Sa kini nga mga pagtulun-an igsoon sa atong kinabuhi. Nga ang garbo giwagtang gid kini sa atong mga kaigsuunan nga mga Kristohanon. Ay mga Kristohanon nga mga nagmapainubsanon sa Manila ni Esteban. No? Ang ilang garbo
O si Kristo mismo igsuon iyang giwagtang ang iyang garbo. Iyang gisulob ang pagkamapainubsanon siyang kinabuhi. Ug unya nahimong nagsulob sama sa ulipon, no, nga nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Busa